Kitang tanan na ay kauhaw sa sulod, nga dili matagbaw ni bisan kinsa, ni bisan unsa. Dili kwarta, dili popularity, dili edukasyon, dili posisyon, dili tao, o dili trabaho. Kung nakabantay ka, na ay mga tao nga dili satisfied kung unsa ang naa sa ilaha. Na mga dato nga daghan na ang kwarta pero nga pangurakot pa umubuhat og mga butang nga dili maayo para lang makuha na nila nga kwarta. Naay uban nga nanay relasyon pero mangita paglain. Naay British nga artist, niingon siya, I earned millions of pounds but there's something missing in me. So makita niyo mo igsoon nga naay issue sa atong satisfaction. There's nothing in this world can ever satisfy us. But there's someone nga makasatisfy sa ato ug mao na si Jesus Christ. Niingon ang Bible sa John 7:37, let any one of you who is thirsty come to me. Why God offer Himself to us? Nganong nakabalo si Jesus? Of course, He is our Maker. He is our Creator. Kabalo siya sa atong mga needs. Kabalo siya sa atong mga cravings sa kinabuhi. So kabalo siya nga siya lang ang makatagbaw sa imuha. Kabalo ka, niingon na John 10:10. The enemy comes to steal, to kill, and to destroy. One of the ways nga bukadon sa enemy nga mastilan ka niya is tagaan kang butang nga tapos ipurso nimo, abi nimo nga makakumpleto na siya sa imuha. Sama sa relationship na ay mga tao nga miskan og binyo na sila, mga bit pa. Naapoy mga tao nga kapangolekta o mga ka-relationship nila, mga daghan o uyab, ano ba? Thinking nga abi nila nga makakumpleto sa ilaha pero gakakuhaan na sila. But niingon si Jesus, I have come so that they may have abundant life and have it to the full. So, diha kay Jesus, ma-experience nimo ang tinuod na satisfaction, ang tinuod nga fullness sa kinabuhi. So ikaw nga naminaw karon, you feel so empty. There's something missing in your life today. I-challenge na kayo soon. Come to Jesus. I-try si Jesus. I-experience si Jesus. After nimo ma-experience si Jesus o wala gihapon ka natagbaw, wala na ilaing pang makatagbaw sa imuha. But sa tanang nag-try kang Jesus, even ako mismo, makaingon ko, I experience the true satisfaction and abundant life sa akong kinabuhi. So igsuon, i-try si Jesus. Don't miss this great invitation nga gi-offer ni Jesus sa imuha karon. So ikaw karon, willing ka mo experience si Jesus, i-invite ka, mag-ampo ta, himuha ni nga personal prayer diha sa Ginoo. Ginoong Hesus, nagpaubos ako diha sa imo atubangan karon. Akong giangkon nga wala na ilaing pang makapatagbaw sa akong kinabuhi, kundi ikaw lang. Ako nagatuo nga naa sa imo ang tinuod nga katagbawan, kalipay, gugma, ug tinuod nga abundant life. Lord, tabangi ako nga maka-experience ko ani Ginoo. Ug nagatuwa ko Lord nga ikaw lang ang makahatag ani sa ako, Lord. Ginoong Hesus, akong giabrihan akong kasing-kasing ug gidawat ko ikaw nga akong Ginoo ug manluluwas. Sugod karon, imo na ako ug ako na pud ka. Amen. Ug kay gidawat naman nimo si Jesus as your personal Savior and Lord, na naka-relasyon sa iyaha. Ug dili pwede nga ang relasyon dili nimo i-work out. Kay sama ra gihapon na siya sa ubang relasyon, kung dili i-work out, mamatay din na siya. So kami na ang diri nga willing mutabang diha kanimo. You can text us or call us through aning number na naa sa screen. And also, please like our page and i-share ni nga video para na pud laing mga tawo nga ma-bless sama nimo.